Miss you, Renz! Lord, naunsa naman eh? Uwagan kayot! Agay, say! Kayo ka sa balay ni Pastor, uy! Ala si Jana, padulong diri. Unsa kay tuyo ani? Lamian, chika ang. Ala, dautan. Grabe tawhana. Galaway pa. Naki siya diya, no? Pastor! Asa naman ni Behana ni? La pastor po ni ba? Dong, dautan ka na imong gibuhat. Uy, Jana. Lah, gwapuhan, Pastor, uy! Sa may ato, Pagwapa sa ko, be. Ala Ginoo ko makasalap ko ani. Uy, Jana, unsay tuyo? Pastor, pwede ko magpabautismo sa imuha? Unsa man Jana, sa ubos o babaw? Ya, words. Adarit mapugay ni pastora day ni. Sa ibabaw na lang, Pastor. Ah, okay, dali na. Hoy, Pastor, bastusi ka. Ah, okay, Pastor. Uy, Jana, ayaw. Bayot, ikaw ang dautan. Tanaw gud imong dughan. Bawal ka na. Hala si Pastor. Ay, Diyos ko, pasaylo ang bayot. Pastor, kita ka ang person. Hala, na si Rins. Wala, Rins. Pero imong kabit na ah. Kinsa na kabit, Pastor? Si Jana. Renz! Nagdiatay na. Diyos ko, wala na gipili ang gugma. Grabe na jud pagpakasala. Uy, Jana, kuha na si Renz. Karon ka. Oh na Renz, duha-duha pa. Tagam. Hala, si Renz, gidumog sa bayot. Karon lang ka. Uy, bayot, undangin na. Kuha ng uyab. Ano, na si Saysay? Uwagan kayot! Agay, Say! Ah, kaluna bayo. Lord, naunsa naman eh. Kuya Ren, babag-uno. Lord, kay Pastor. Lord, kasulaan sila. Ala, nag-away na. Tungod ni ka pastor ba? Adtuon be. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Pastor, ikaw hinungdan na ni. Anong nag-away sila? Ah, otro po ka. Agay, manambagan man nagka-pastor. Lakaw, be. Son! Noon sa mga mata! Pauta! Naunsa man na! Ah, mga kagikan! Mauna! Abusado man god! Hello, moy.